Mayong hapon kanatong tanan, mao kini ang pinakabagong update sa panahon diri sa Surigao del Norte, Siargao Island ug Dinagat Island nga gi-issue karong hapon sa alas 5, Enero 23, 2024. Sa pagkakaron, padayong gihapon ang amihan nga hangin nga makaapekto sa Northern ug Central Luzon. Samtang diri sa dakbayan ug lalawigan sa Surigao del Norte, Siargao Island ug Dinagat Island, makaangkon og usahay pagdagom ngadto na sa madagomon nga kalangitan, gawas lamang kung adunay lumalabay nga panaligsik sa ulan tungod kini sa localized thunderstorm. Posible ang mga pagbaha o pagdahili sa yuta sa panahon kung adunay mga grabing thunderstorm sa inyong dapit. Kasarangan ngadto sa kusog nga hangin ang mohuyop gikan sa amihanang silangan direksyon ang mopasalabi sa atong dapit ug kasarangan ngadto sa dagko ang mga balod sa kadagatan ug adunay sukod nga wave height nga 1.2 ngadto na sa 3.1 meter. Ang sukod sa temperatura diri sa dakbayan ug lalawigan sa Surigao del Norte gikan sa 24 ngadto na sa 29 antas sentigrado. Og ang dagat mo taob karong gabi sa alas 8:48 nga adunay sukod nga 1.1 meter ug mohunas ugma sa buntag sa alas 6:05 nga adunay sukod nga negative 0.3 meter. Og wala tay gale warning nga giisa diri sa Mindanao. Og ang adlaw musubang ugma sa buntag sa alas 6 ug mosalop karong hapon sa alas 5:39. Mao katong latest update sa lakat sa panahon karong adlaw gikan sa Pag-asa Surigao. Kini si Francis Simorlan.